Nagpahigayon og labing unang caravan ang Bongbong Sara tandem sa Mindanao nga gipahigayon sa Tagum City. Samtang milibot sab ang nagkadaiyang presidential ug vice presidential aspirants sa Butuan City, ubang lugar sa nasud. Ani report. Sa labing unang higayon, nagkauban si presidential aspirant former Senator Bongbong Marcos ug vice presidential aspirant Mayor Sara Duterte ato sa BBM Sara Unity Team Caravan nga gipahigayon sa Tagum City, Davao del Norte. Gipangunahan sa duha ang inaugurasyon ug blessing sa PFP Provincial Headquarters. Si Marcos sab ang nanguna sa oath-taking sa mga kandidato sa Davao Region nga miyembro sa ilang partido. Ang ako ang gidaganan, Vice President. Ngano man? Because oftentimes in life, we find ourselves to be the leader. Kita ang manguna. Pero sometimes in our lives, we need to stand behind another leader. Huwag po kayo mahihinaan ng loob dahil tayo mga Pilipino. At ang mga Pilipino ay kahit mapatid na, kahit madapa na, ay laging bumabangon muli. Mas maganda pa, mas malakas pa, mas matibay pa kaysa sa dati. Sa Butuan City, naglusad sab og caravan si presidential aspirant Senator Bongo nga nagsugod sa Barangay Libertad Sports Complex padulong sa Barangay Ampayon ug pabalik. Samtang gipahigayon sab sa mga taga-suporta ni presidential aspirant Manila Mayor Isko Moreno ang first Blue Wave Caravan sa Mindanao sa Butuan City adlong Domingo. Og nagkadaiyang pagpanghata og libreng lugaw ang gipahigayon sa mga taga-suporta ni presidential aspirant ug vice president Leni Robredo sa Barangay Ampayon sa Butuan City. Si presidential aspirant Senator Manny Pacquiao may bisita ni atong Sabado sa kanhi gitrabahoan ini isip construction worker sa Malabon kung asa iyang gikamusta ang iyang mga kanhi katrabaho ug kauban ng boksingero kinsa nagretiro na sab. Si Partido Reforma Presidential Aspirant Senator Panfilo Lacson niadto sa Pag-asa Island nga kabahin sa West Philippine Sea. Usa ka flag raising ceremony ang gipahigayon agi pagpamatuod nga sakop ang maong isla sa teritoryo sa Pilipinas. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.